Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Lando. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Lando. Kaya akong problema, bahay ni isang ipalit akong motor ba? Nga ba kayo nakaingon nga, takuha akong problema ni motora, pero nga nung yung nainani, no? Aron nyo yung sabtan akong problema, no? Sugdan, tamo sa pagsugod sa tanang samtang, nagkatakanta, mis ko nga bigo si Bay Pedro Rocky po nga si. Bay, Pedro, kapagkanta sa tabi. Kay pawas la, ay bay ba? Dali. Kani, Pedro. Okay man mo? Ano ka tayo mo? Kani. Duit ha? Oh, duit ako. Larga. Solo sa ko niya ini ka ikaduhang istansa ikaw sa gay larga. Ang hirita, Wow. ay ang hirita. You're the most beautiful Filipina. Ang hirita, oh ang hirita. Ikaw ramang ang akong imahal. Ikaw saan? Ang hirita, may ang hirita. Never say sayonara. Yeah. Ang hirita, ang hirita. I will always stay because I love you. Ang hirita sang bisan ako sundaro ramang. Ang gugma ko kanimo rangit ang utranan. Kung matapos na ang giraning kaributan, ang hirita sang I will bring you to Japan. Ang hirita, oh may ang hirita sang. My name is Yataki-san. You see, my heart loves you only, but you always call me Tomodachi. Remember si Baryang was born hitay sayonara, but I should know because buta kasi wa taksang I love you. Ang hirita sang bisan ako sondaro ramang. Ang gugma ko kanimo rangit ang utranan. Kung matapos na ang giraning kaributan, ang hirita sang I will bring you to Japan. Ang hirita, ay ang hirita. Bisan ikaw akong kaaway nga gerilya. Ang hirita, ang hirita, I will surrender because I love you. Okay. So may practice ato na. Naman na practice kaya Ay, ako. ano yung taling din? Biyay na sa ako dari kaya ako. Day! Day! Dong, na nangita ni mo. CIA kuno siya. CIA? Day, Gloria, CIA? Dong, tarong. Kalaruha ko nung naon sa mga CIA, ha? CIA o FBI? Basta ko'y atubanga, basi budako pa na imong kaso. Ha? Kaso? Kaso di saan ako dayo eh? Lando, dadan kag pusas di aron. Nanay Gonday! Dadak. Kinsay, nangita na ko? Good morning, sir. Kay Ronaldo Bitay-Bitay. Rolando ko, sir. Victor Galdo. Ronald Bato. Ronaldo. Rolando Bitay-Bitay, sir. Unsa may akong sa, sir? Awam kay sa sir, taga appliance center sir. Ha? Niya ako kay mag-CI ko. Si ay? Si ay? Ikuha ang gugag motor sir no. Oo. Mag-CI ko.
Mag-CI ko, sir. O lagi. Ako lang i-confirm imong address. Din ka magtrabaho. Pila ka katuig siya magtrabaho, sir. Pila imong sweldo. Bigla sa registro. Kiyawan lang sa tanim mo taon sabi. Si mo sir ay iya kang gikabuangan. Ha? Ahak manis akong asawa taon. Dahil Gloria, nung imong kong tubuangan taon. Dahil nung unsam kayo ka CIS or FBI. Unsam ka. Kuyawan ka no. Nang luspad man ko ka. Nay, puti kay mong wait oh. Ah. Pero imong ipon yelo. Sige na sir. Dakpan na ninyo siya sir. Ah, hinakon. Binuwang Binuwang ng ma'am sir ay. Sige sir, tiwas na to ang interview. Aron ma-aproba ng imong gikuhang motor. Tuanang si Aidong. Ah, yung kagarin na CIA. Nya karot CIA. Moro man na. Moro na sibilinga. CIA, CI. Biday, binuang mo ng imo. CIA sa imong mata. Ingon man siya CI siya. Oh, sabar ay. Imo lang ito kabuangan da. Ikaw ba? Ikaw ba? Ano mas ka magsulti na ako nga nikuha di kag motor? Unsa na ni mo motor? Kuan man day Gloria ba kanang nakita mo barato kayo nga down payment ba gusto mo kasi kaya barato kayo nagaliway down mao nga ako gisuwayan nya ingo man siya nga si ayon ko niya abi na ko di madayon Unsa lagi na ni mo motor? ay noon sabi ka ang masadog ako lang nang i-display simple gamiton ta na para service na ko Basig bisag kinsa imong pasakyon ana ha? Basig kinsa na lang mabayad ng imong pasakyon ay na daon imong motor, sabi ha? taon kang asawaha kayo ikaw hugaw kay kagunahonay ang uban di pa kay makamotor para nila magamit nilang motor ikaw pulo ka kasilo-silo siya duda amo ti mong Gloria eh Gisulti unta ka nako sa wapa ka mo kuha ana. ay sos di man gid matago taon makita na nimo Ay oo, lagi na hibaw man ko ana. Pero ang ako ba bisag respeto na lang sa unta ba? Asawa man ko nimo. Panangit unta ka nako. Day, ganun mo nanggid man ko nga dili man ikaw mabalaya na ako man. Ikaw bitaw. Unya wala natin pananghiray ini. Ah, Ha, bantay bitaw ma problema kas konsumo ha, bantay ha. Basig mo ingon ka nga wa na kay kwarta kay gibayad din mo sa motor. Basig wa na tay kitkito ni disbay kay wala tay kwarta. Tungod anang motor nimo. Bantay bitaw wa. Ikay kitkito na kung nanduha ka. Day Gloria La Bandera. Pwerte sa kuha sa usawa kay lagi wa ko manang hitaw niya makuha kong motor. Nya pila may istorya? Sir. Mayo, sir. Oh, mayo kang nanakasukol tungod sa ni siya. Sir. Paano ko, sir? Na-approve na yung motor, sir. Ah. Ato lang sa opisina, sir. Aron magpinarmahay na dito mga kuan, sir. Usa, permata dito ang mga papilis. Oh, papilis. Sige, salamat kay dong. Oh, nganong ikaw naman usa din ni Gloria? Asa rin ba na nimo? Nilakaw man to, ganina ra man to. Asa man ko to siya? Naada sa trabaho nga sa Maduman ron. Magkuha ko to siya siyang motor nay. Motor? Nangutang man siya motor para na ako na siya i-service ini trabaho niya. Yate, magmotor na dahil siya. Kaya na ra bang hilig og motor no? Motor jack na bagit na. Unsay nga nay? Ay kanang hilig og motor jack yun na. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, di sa tingalitan nanay, uy. Awing na lang. Kay katos tatay nimo, bisag nakaupaw na to, makaturjak yung tanahan kay magmotor man. Ay, kuan nay, uy. Ang tao, bisag wapay motor jack, o mangita ginagpaagi nga makaturjak, nay. Oh, ay motor nga bihunong sa tungod ay. Siya na ron, nay. Silando na ron. Mao na nang motora imong gikuha, Lando? Oh, day. Nindot ka siya. Dakuan na motora, uy. Kaya na nimo. Kaya, gaano ba na masong dagan? No, dili, oy, di na ba ko masabot ang bayranan ba? Eh, Basig magkamurit sing nataan sa itong konsumo halando ha. Basig maabot ang adlaw nga wa na tay matadtad sa kusina. Ikaw gitadtaron ko. oh, day. Lili mo ka niya. Ano? Motor ba, pre? Oh. Magkuri, pre? Kapon mo na kuha. Cowards. Pwede celebration. Pwede man, pre. Kita lang sa ha. Unya lang to atong mga kauban ban to mga barkada kay apikis ti Jabron. May problema. Kung sa kaganti lang ako. Duha. Duha ako. Kita ra bitong duha. Sige lang ka. Kay bago lagi akong motor, bunyaga day na mong pretatoy. Unya mila ba bilang adlaw og miabot ng sakbuwan. Dili. Mayo, sir. Oh, yes. Say ato. Ikaw mo to si Ace, no? Sir. Na,
Sir, kung ano ba ting bayad dia? Bayad ni mo ron, sir. Kolektor na po ko. Kolektor ka? Di na ka sa is? Minggil ka? Oh, ningil ko, sir. Kaya Muray ka si Ido, ha? Kaya mapitsa ang imong ting bayad, mga nginari ko. Anak ng tinukwa. Ha? Waman mo pasidaan taon, no? Nga beran na ron ako. Wanaon ko kapangandang taon. Ay, wala ka kay baho, sir. Nga karoon imong ting bayad, sir. Nalimot na tingali ko, sir. Pero di yung kumahimong akuan. Kaya ang ako, God, nag-andam ta ko. Kay sweldo, ang tingbayad sa mga utang, mag-andam ta ko, ana. Ay, di mo sir. Kung kanus at ni mo kuha ay mong item, sir. Mo, sir, pizza ay mong bayranan, sir. Oh, mo ba? Tumutubog gini na. Sige, balik ka lang ko ba, do? Okay, mangita po kong kwarta, ha? Di, liwas ko na mo sweldo ron. Ugma, sir. Ugma. Sige, sir. Sige, balik. Ugma. Balikan ka, ugma. Sige, dong. Promise, oh. Oh, dong. Dong. Hey. Ano na, God? Balik ka, ugma. Ugma. Oh, sige. Balik ka, ugma. Mangita kong bayad, ha? Oh. Ano, limot mo. Dong! Alis ako. Alis na, balik. Oh, ya balik eh. Sir, sir. Balik ka, ugma, dong, ha? Murag ka tutok, sir. Unsay nga? Ugma ba, mabalik tong kolektor sa motor day? Anya? Muari ganing na nga, wapa ko muli, ha? Unya og maghuwat. Pawat ta lang. Muli alagi na madugay. Layam nagsige huwat. Basta ina nga, wapa ko muli. Wala na ni mo kabayri. Limot ko. Nawa na mauna ni sugod ng kalbaryong Hilom lando. mo dihagot sa baka sa dimoy. Sus. Basta mauna to, mo ni gilitong balik. Ing na nga wapa ko mauli. Ing na nga, dibiltahin pa ko, ha? Siguro ko muli ko. Ing na, siguro to muli do. Mga alas 12 kadlaw. Ala, ikaw lang yung bahala, ha? Basta, wapa ko muli. Binta ba ni mo pagan man tanan mga kalaki. Naunsa makapagan ko ana. Ay, naunsa sa kadiskarte lang ko dihagot. Kaya famous, biya kas motor. Kaya sakay, may taon ka. Ha? Napadupad mo kasi mong buhok, ha? Mao nga. Paliw ka. Tabangin lang ko ani ako diskarte. Kapoy ni mo lando. Tinood, napikihan yun ko. Maong wa ko kabayad. Unya. Ayo! Oh, uy. Ay, sir! Yay, kolektor mo ni. Ada gloria, day. Sir, sir! Day. Unsa man? Tubangan kolektor ka. Ingnang wa ako mali. Tuwa po subuan. Ayo, sir! Ingnang kolektor nga. Balibarin to, wa pa ko uli. Balik ko na, Sulas sir! ni mo lando oy. Ay, Unsay ato? ay, ma'am! Na, sir, ma'am! Na, wa pa ko na siya mauli. Wa pa siya mauli, tawa pa siya siyang trabahoan. Ay, kung good, ma'am, karoon to yung isa, kay, wala mo sa katagapon, karoon ko imaw ta ni balik ko. Sige lang, mauli to akong ingnon. Ang sabi dito, rasa ni mauli, ma'am. Na, wa jud kay bawo sa itong rasa mauli. Huwata lang. Ah, sige, ako lang wato, ma'am. Day, o saman. Ito na kolektor. Wa, uy, nadasala ay naghuwat ni mo. Nangutan naman kung unsa kang orasa mauli. Akong giingnan nga, wa ko may baw. Na, naghuwat ni mo. Iahak rin to ka na. Bidag. Tunggapong kulikiran. Sige lang, uli na. Basta, ay lang sabag na ako. O saman. Ito na. Lakaw ng kolektor. Na, sa ang paglakaw alang natug, mahinong nadasala. Natug. Saan man na ron? Ay, mukha dito eh. Yung pagkita, diskarte yung muli na sila. Ikaw ni bahala. Sige, hindi ko agis sa'yo. Ikaw na bahala. Pagpuli na. Hello? Nanay ka, ma'am. Ningil ka? Oo, para ba ko'y kwarta, ma'am? Maningil pa ko, wapa ko bayli. Ako'y nakulikta. Tay pa dong, murag nabali ni dong. Ikay kolektor nga, ni akas amo in taon. Di no. Inyo din, ma'am. Abi na ko, dug na ako dili sa amo da, nakatog. Bungot ito yan, ay. Recorded by X Thunder Gaming. Anya, ma'am, mo pa muli, sir, ma'am? Na, pertimpukaw ni mo, wadyo ka mo mata. Ihug na lang gani unta ta ka diya sa sofa para mo mata ka. Oh. Nauli lang akong bana pero gadali. Pabalik ko siya sa ilang manager. Nyawa man ka mo mata. Mo ba, ma'am? Tuan na noon, nilakaw balik. May balik nilang day siya. Tuan na ay nilakaw balik. Amot unsa katong orasa pa mauli. Sige na lang. Mubalik na lang ka? Balik lang ko. Balik lang ko tog na may unlan diya, ma'am. Unsay nga? Unlan.
Usab di mo pag-diskarte mo nung muli taong kolektor. Gibuhatan ako ang tanan, uy. Wow! Kaya sawa. Supportive kayo ba? Aw, ay, lagkabala ka ginana. Madara man tong diskarte ko, Okay day. Pero basin og pugsod tataos beran na nato taon ba? Siguro agid na, kay basig imbarguhon ng motor nimo, kay wala nimo mapayri. Ay, gan lang no? Oh, iuli. Basta, iuli sa nilang daon katong pila ka buwan nga nakabayad ko. Iuli na nila. Bida. Nga doon ay mangita kong lain. Taghan pa utang sa motora. Nakakatong anak ni Aning Tripon Morales, si Guy. Pautang tong motor. Basta kay, buhatag yung tanang diskarte niya. Buhatag yun. Maimpas lagi na to. Pre. Kabantay ko, pre ba? Kanang makaagi ko sa inyo ba? Kanang konektor ni mo sa motor ba? Sige lang ka sa inyo, pre. Sabi nga on, magudan ako, pre. Oo ba, pre? Kunya ka doon daw di ay. Kadalo nung kita ko, pre. Mauba, pre. Ay, salamat taon. Kauwang bitawag muskimil. Kanilang sa 3,000 akong idatas motor para sa sobra. Di, kung hadlo kong iuli na, ang muli ko sa'yo. Kaya may ikatuno naman ko. Muli na ko sa'yo. Hindi anak ko sa mo. Ay, sarado man. Ano natin yun din yung kolektor ay. May yun yung diskarte ako sa awa na. Bida, dispatsar yun yung kolektor. Ha, masuod ko sa bahay. Anak ko sa... Ay, salamat taon. Ulit yung kolektor na. Oh, magamit rin ko kwarta ron. Malas yun yung kolektora ron. Bawais ako kay... Asa mo ako asawa, no? Oy, naramli ka sa kwarto. Abi na kong bilakaw ka dahi. Dong, sayo lagi ka. Nga naman, awa man yung kolektor. Ay naaoy. Ganina ka na naghuwat nimo. Asa ka? Nas kwarto ay, akong gipakatug. Maghuwat man gituno siya nimo. Nasa kwarto? Oo. Ida, no? Anong naman yung mga pagkatong sa kwarto dahi? Diskarte na dong. Para di nila imbarguhon ang atong motor. Gloria! Di mo makabuhaton ako ang tanan. Mo nang ako na lang gipakatug sa to kwarto. May dito kay na may electric fan. Gusto ka matog? Law, agdog po dito sa kolektor. Day! Mao ni ako problema, ano gipatug man sa kwarto taon sa kong asawa, taon ang kolektor, kurbida. Wa ka sila mag-isbringoy taon kong asawa dito. Kurbida, wa ka ni sila magkarelasyon. Ati Pres, babina, palihog bi. Kung kamoy pasultihon, unsa man kung kamoy pasultihon bi, unsay kasulti ninyo, lado. Ang sendo na ito karagadawa. Sinudong lando, Ati Pres? Lando. Sinudong lando, hashtag problemahan dong. Kanang dong lando, Ati Pres, kanang ngutang ni motor. Ay, kolektor ba nga, di muli kay, kana laging Mga kuan, paningan. England nga. Pinangga naman yung kolektor. Pinangga ba ganyan? Iyahang asawa, Ate Pres, ang kolektor kay adto man taon patulgas kwarto. Ano yung dudahan? Waba ka rin mag-isbiring ko ining doha. Iyan ang taling palapalahan ng kolektor para di maningil kayo. Yung tuloy kwarto nga, pero adto man sila sala, Ate Pres, ang kolektor. Oo, nga naman sa dili sa tinuod. Parang di may barko ba mo to? Oo, pero dili Pag-sud maayo. ba niya, Ate Pres, pag-sud niya sa kwarto, ang short sa kolektor, gihanger. Ganger na. Oh, yan yung brief na lang. Yes, one. Limo o tingali. Ang kolektor, di pa kaya mo. Gutana tao si Ate Pres. Unsa may kasulti tao ninyo, Ate Pres? Ba, paliw tao. Dali gilimutan. Uy, mo nang kahubo. Bitaw dong, kilimutan na dong, lando. Mga tidoda dong. Bam! Unsa may kasulti mo diya, Bambi? Pari, natulog sa sala. Gabusan? Ako'y kipakatulog sa kwarto. Oo, bali. Yawa ko. Yaya ko din mo. Yaya ko di mo kinsa si Father tabi upo. Pari, unon pa, oy. Pari, unon pa. Gingnan ko siyang mama nga dong. Ari ka sa sala, kasi bambina may pakatugon diya sa kwarto. Doon ay mga sitwasyon natin, Pres, gulyat na ang bisita, patulugon sa kwarto. Pero sila rin duha dito, pre. Bam, nyato di patulgon. May kaso to kay namang mama. Wa may problema, huwag ka ng tuwa kwarto, ba't wala po natulog itong... Pero ako, ma'am, no, inaana ako nga sawab, gipatuos, kwarto mo silos, giko, Ate Pres. Uy, hindi magsilos. Tinuod Oh, pero adlawan man, di man gabi eh. Bisa ba, bidada yung sabiha. Yun yung kabalik pa nung nakapahuway ka, no? Oo, naamgali, may tabo ka ng bago pagsitlak sa adlaw yun. Usa ka maniningil, Kani sa- nangitag si Arte Berting Busuga. Manuan, Ini paningil nga dito,
Maanap na itong utangan. Day, pagawas tong skabitse o katong brown rice mo ipagawas. Day, hay man ng ice cream taga. Ang maniningil din na mga paningit ng busuga. Bawo na lang. Oo. Wa ka di bayri. Ni lanat ang duha ka tuig. Wa di marimit ang kwartas is. Isis ito. Pareha din na to. Isa una ka to dito sa Gilmore at Preswa. Dito matagawa, marimit. Madi ay. Kita, oo. Di mo karimit. Wow, Gusto sa kita may una. sekretary Kapag ato. nakit sa atong buang Balik ta. Nagirimitan. Sige, larga. Kitingalan sa tong sin. Lando. Dando, ma'am. Lando. Lando paminawahan yata sa New Testament. Okay. Mga taga-Roma 6, versikulo 23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa gikan sa Dios Osborn. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatay. Kini magbasa ta pag Ginoo makasapit-sapit ta. Kailangan man kasi dili pang Ginoo. Ano man? Gamit ko sa nga Dili ka basa. Gamit ka usa nga ng post pag Ginoo. Wa gyud mo diyo ka kung kung pinot ako cellphone di gyud mo kuan. Ano man. Ambot ka ay tawag daw yung consent Michael. Na gyud mo yung nana siguro. Gitawag ko, na-open ang balik. Mga taga-Roma 6 verse 23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao din na, ma'am. Ang bayad sa bakang kamatayon, ang bayad sa utang pasundos kwarto. Oh, okay na sakto na. Sa ako nang gigulat na yung saha, depende sa sitwasyon. Nagasuway mo kung ano ko gipatog sa kwarto, pero ako dulgis tag iya. Okay. Wa man gibutang ang hiduo kang asawa. Pero, Pero napalingi kasi. balik ka, Lando ang sender. Lando. Lando. Kanya akong gibasa Lando, nag-istot man sala, kamatayon bayad sa sala. Wa nga na maggibasa ko, wa may namatayan, wa may nakasaapan. Apan. Ikaw ba yung nagtudlo sa mga asawa sa dili maayo? Ikaw may nag-una, kaya nangutang ka niya, tago-tago ka. Mo rin itudloan ng mga asawa pagbuhat ng dili maayo. Oo, Ikaw may nag-una-una. So, dili ang isa mo silos, ma'am. Ikaw may, ako nalibog ko, ang sa may bunyag nimo, kuan ka ba ka na, hakog ka ba, or daw ka ba, or taydor ka ba, malibog ko. Kaya ari ka din sa hakog, kanang kitawag sa English, o grid. Paano pa namigo na kung pare, grid blinds people. Pero dili man ba mo kanang kuan magud kanang nahimo lang to niya tungod kay kada bang wa siya pikis siya nang buwan magita gali sa kwarta kay nakawon sa 5,000 kay hatag niya sa kuan nagtuod siya nga wa na kuan na kolektor dito bilis kwarto sa una na Lagi, nangyay masya nga, kuan, ibargon na nato. Sa ako nang gihudo na kay gamayng sitpiat, una lugar, naadug kay gibuhat ng gamay nga dili maayo wa na masubay sa katarong. Kani, tingnan niya asawa. Tawag ipakatulog ko sa kwarto, ba dito kay kuan bugnaw sa ni. Kung gusto ka pagdug mo dito. Ano? Ug ako ikaw ate pres ikaw kuno may asawa. Basta tong linya nang lakot sa kwarto, tugon ka pagdug inak na pres lagi. Nagawa to sa kwarto, akong ipakatog. Ato dito. Gihangin yang short no. Yanger. Kura ko, impossible. Tihon.